Hi, hello. Kumusta ka ba? Ano yan sabi niyong alagad si Kanginan Tifon Morales? And then my partner ka pong diri si Randy Tayan. Asap kita ha? Always say a prayer mga kaigsuunan. Thank you kay Lord. Si mong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. Okay, kaigsuunan, dito maglangan ang atong suwatampo ka na itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadaakin is usak ka lalaki nga magpatawag lang sa nga Kukoy. Kinagibatan o dua sa radyo ni Ri Arellano. Kaigsuunan, ang atong sender, si Kukoy. Kini ako problema bahay na sa babae taon nga akong ipanguyaban. Usar manggod taon ko ka driver's tricycle good. Og ngano inani ako problema no og unsa? Be niyo ako pagsugod ng tanan ha mga pangitabo. Samtang wa pa ko pasahero. Katakan talaga ko. May gali kay ganda ako anak kong sista. Ablihan ako. Inday dawatan na kininagpunga si kugugma nga sa akong kasing karol sa kadugay gilumutan na salig ayaw laom ikaw ako yung pangasawon kigugmang way prino bugtungot lana ng minteryo pakaslan ko ikaw busog ibabaw ikaw pakaslan ko gayud labi na ako gubog maton ni nanay tatay ko swerte gayon ang maasawa ko kaya kubutan man gayon kung matulog sa ato unya oy pre ay sabang kaoy pagali matiwa sa ako pasahero pasas ako kamulo si daan ay pahuway pa ko kay you know na ha may gipaabot ako pre Pasitaw! Ibang zero kay Pasko ko. ay unsa mo rasa ka magawas chisa no ang aking honey my love so sweet. Oh my goodness, my little princess. Iya, Kling. You are so very early, ha? Juan man may klase tay. Tanan manguli na tanan. Okay, ha? Okay, my dear. Asan mo to? Akong pinakabatala taon, oy. Atay payaw eh. Naglingiling eh. Payaw. Ha? Taon ako, kisa imong gipangita. Sige, gipangita. Jis ano? Ay, wali, ha? Ay, kalunsa man taon ka, eh. Ay, naglingilingi man lagi ka. Murag doon na siya kay gipangita. No. Come on, dali na. Come on, malarga na dali. Let's get inside. Come on. Kusingan tay? Ingon ko, sakay na kay uli na ta. My goodness, di mo, eh. What's the matter with you? Simple English, you cannot understand. You are very jugob, ha? Jugob. Jugob yun inyong maestra. Ako inan si Ma'am G sa kaya maputol siya. Ay, juk. Uli na, oy. Giyahag mo na taon, anak na taon. Ay, di ka ba mo alalay? Let's go na. Gina. Kay, I will hurry. Unsa ning giyaw-yaw sa imong anak Tukoy? Unsa, day? Nagiyaw-yaw akong apo. Sige lang kuno kag lingi-lingi dito sa eskwelahan. Abi niyag siya mo'y imong gipangita. Kay bisag asa ka naman lingi, ha? Bisag diha na sa imong tungod, wadyo kakakita niya. Kisa diha imong gitanaw-tanaw dito sa eskwelahan, Kokoy, ha? Oh my God, Sheila. Sa disnanay na ko na. Nay, mind your own business. Kung tanong ka, mamind your own business ka. Nya, baka na ng imong anak, nakaluto na ko. Oh, yes, Oder. Unsay, what is our food? Ay, unsa pa man di ay. Mangita pa kag malon nga, dili man kaigo imong kita. Buwad lang gyapon. Pinood food, ha? That's a very food product. Ayun, nagudhat in English. Oy, duklon ta karong hanggawat ta. Day, joke only na. Day, dali na, day. Lao na ta, day. The table is ready for nomination. Ay, bungot sa ikoy. Lula, ngano man na si tatay, Lula? Magsige man nag-in-English. Usay, dili ko kasabot siyang in-English. Ay da, basta di nang amahan mo. Kay frustrated teacher man gud na. Wa man gud nakapasar sa English. Unsaon wa kay baw sa in-English dukot. Anagay na kung dili makapasar sa English, Lola? Ay, abot lang ang amahan mo. Sige na. Pagdali na diyang kaon kay malit na ka.
come on, kana. Let's go na. Are you gone? Are you gone? Unsay aryogan? Ay, manaba, bida. Sa mo simple English, you could not understand. Oh my God, Milom dia. Susuon tayo noon ka ng simo di mo nga budlot. Gana, dili gan. Gan. So, silingar na, si Gan o si Dan. Silingar na sila na. Silingan ka karon. Dali na. Ready na yung service na. Ang ato pasahero. Ay, pasahero, Pajero na ito. Dili pasahero. Kung chiris ka buang mo, nga tayo sikad ba na? Nanay, cheap it. Pajero na. Ang ansa ko tayo sikat, Pajero. Ang ako, ganing mga kauban, galing Honda Civic, sa nila Toyota Vios. Meron sa nako ako tayo sa kanong Pajero. Mauna diha. Tuluan ni mo mga kabuang ng anak ni mo. Ay, sos nanay, saktin lang ang mga inana ng mga istorya na dali na kay para dito malitang, dali na. Minut pa sa kutay. Kuya, ura pa tayo toothpaste tayo. Ay, kabala ka, naaman tayo nagka-reserve diha. Ha? Ano sa man tayo? Nay, asin nga puti kayo. Bungot sa ito'y pagkatigat kaya tayo tayo eh. Nak! Ay, kapaya. Nak, nyari ka sa eskwela, nak. Ikaw lang sorry ta kay. Di sabihan ako tricycle dis gawas. Basig, ituwing niya taon eh. Oh, tatay. Huh? Sa chicken eh. Sige, Ah. makakabot din mo. Dali na. Sundan na gusto mo. Ah. Good morning, ma'am. Good morning. Sige na, sundan na to sa klase. Oh, ma'am. Tatay, alis ako. Kiss ko, tatay, be. Oh, tatay, oh, malang ko tayo. Sige, malagtutok niyo. Ma'am Jessa? Saban diyan ako, takka mo ng taon. Kaya sige na ka na, sundo na ka. Oh, tay, alis ako. Good morning, Ma'am Gisa. Good morning sa diya ko, boy. Excuse ha, kay magklase na ko. Okay, ma'am. Ako yatod ni Maron, mama. Lami ang sampu ng Gisa. Ikit kayo. Purma kay gawas pita. Dungan magkatuwa akong laway sipon. Pagkakadort. Prikoy! Pretelio! Ano sa kanit kaya? Kalami ko sa itong kinabuhi, pre. Ha? Lami pa, we. Hindi mo yung lami. Mag-beer sa ta. Mag-birkul tao. Kadiyot, pre, ha? Igrahi ko niya ako tricycle sa bahay. Total, manam sa akong babasada. Kinala mo pagbugnaw na sad ko. Okay, sige. Ako sa matang po na sa mga barkada, ha? Okay. Berkol! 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 Oh, mabraw na, pre. Mau niya ori ko klase, pre. San Miguel Pelsin. Sarap laging kasama. Sarap pag yun na, pre. Basta kumplito ang barkada. Sakto ka, pre. Basta Berkol, naginapermi ang San Miguel Pelsin. Di ginamay mo mo, pre. O sige na. Unsa pa man. Magtinanaway lang tani. Ablihin na. Oh, wow. Oh, kalami o kabugnaw pag yun kayo. Okay. Cheers, mga batang San Miguel. Okay. Cheers na. Cheers! Oh, kamu dia. Berkol pamor. Birkol! Berkol! Hoy, Kokoy. Oo, Nay. What's the matter, ha? Nag-text na ko ilang maestra. Ipato ko nos Jessa. Si Jisa o ang akong anak. Ano man ay, ha? Ambot, oy. Lakaw lang ato ah. Basig doon na isulti ang maestra nila. Basig na'y problema. Oh my God. I don't cry problem. Hilom dia, oy. Dili ka gusto problema. Nay naong nimo nga problema naman ang daan. Lagi ko. Lagi ginaisulti. Oh my goodness. Lakaw ato, ana. Oh, Nay.
Wa ko kasabot sa kong gibati, oy, kay magkita naman sa mi man Gisa. Mga ako gidayon giadto sa eskwelahan ng akong anak nga si Kling Kling. Unya. Yan ako sa ng Kling Kling. Gida. Bawa ng singgot eh. Kita ko masada. Ha? Ay, murag ko di ka ginawa. Si Ma'am Gisa. Wow. Murag, nawa ang akong kakapoy nga nakakita ko sa iyang kanyang. Ma'am, Doon sa kaoy. pagkamaan niya yun mo karong adlaw. Ma'am, your beauty is like a beautiful. Ansa? Ansa? Ma'am Jessa, abi ni mo, ma'am. Makakita gani ko ni mo. Mura ko kanang panglibutan. Ano naman? Basta makakita ko sa akong cross. Ay, cross, ma'am. Cross. Ang mao nga, mura na ko kanang mamukmo. Sapa ka diha, oy. Hanggaw, gid kay kagkukuya ka. Ambot bitaw, ma'am. Uy, kung dili palang bati ba, manguya mo binunta ko ni mo. Nga naman, unsa may nakabati, ana? Ma'am Jess, kay si ka driver man ko, ma'am. Niya ikaw usa ka professional teacher. Murag, di kay ko bagay ni mo. Ug sa drama pa. Lisod abuton ang pobre ug ang dato. Lisod kay abuton, di ba? Kay di mahitabo nga mag-abot ang langit ug ang yuta. Oh, mahimo man sad ka manaog ang langit aron mohawk sa yuta. Langit ka. Kilat ko. Pagkalamiyon ta. Kay akong tanaw ni mo, ma'am, muras kag bituon nga masigas kalangitan. Nga lisod kuuton. Ikabuuton. Ayaw kaguol anak ko, koy. Kay basi usa ka higayon ana, makita mo na lang nga ang mga bituon natagak sa yuta. Bibi pariga man ang drama, ma'am. Mao ba? Oh. Agoy, kun mo na mapriso ko. Francis Paris po na. Ama, magkaoy. Ito, ma'am, kung makwartahan pa lang ko, palito na ko ang imong kukma. Kay dili yun ma-inlove kas kong naong, ma'am, di ba? Oo nga, palito lang na ko ang imong kukma, ma'am. Unsa, kun mo na love for sale. Oh, kung mabuhi sa kulpon na namahalap po sila. Hanggaw, magkaoy. Ay, hala, nakalimot naman lang hinuon ko. Kanang, kuan day gipatawag ta ka kay si Kling Kling. Mura man og lain iyang paminaw. Nya akong gihikap mura gidanggas. Mga kuhaan lang ang bata aron makatumad nagtambal dito sa inyo. Unya, makapahuway at the same time. Mo ba, ma'am? Gilantan akong anak. Uy, mura di akong kasing-kasing, ma'am Gisa. Mura gilantan. Nganong gihilantan man na? Ako ang kini nanginit sa ang akong kasing-kasing matagakita na ko nimo. Unya mo pitik sa paspas kayo, murag kong bulsyon. Hanggaw, magkaoy. Sige na, kuhaan na to imong anak, uy. Okay, ma'am. Ang salamat kay mama. Ko di ka gwapon, mama. Oh, nakatumar kag tambal si Kling Kling. Nakatumar na. Oo, ma. Uwa ka na mapas mo ng anak mo, Kukoy. Karang bata mo suki kay ng kao skin di, ma'am. Ma'am, mo kundi mo, ma. Ako ang good na mo kitag dos ka skin di taon. Maong na mga juice flavor. Pas mo siguro rin na. Angan ka, tay. Lami man ng ice candy, pi. Sunod gani ay kao skin di gutumon ka ice cream lang. Ay, hanggaw man ka. Dili ni mo pagkanog ice candy, pero imong pagkanog ice cream. Mas bitaha man ang ice cream na eh. Kaya ice cream gali, medyo social. Makaingon yun ang tao nga, ala, napas mo na sa ice cream. O di ba, social ka paminaw, umingon na no? Nala, napas mo sa ice candy. Batikin no? Batikin paminaw no? Ay, agnanay, Ha? yun yung magdukol na eh. Hanggaw man ka. Bisan nun sa paykaon si mong anak, basta bugnaw niya apay kaon mapas mo gina. Hanggaw bisnaong nimo. Nay, ako lagi na, mukhaon ko ice candy na, bisag ko ikaon niya. Di lagi ko mapas mo. O sewa, nganay naong nimo murag na pas mo naman ang daan. Stop it, ay, bida ako, kung naong yung mga inita. No, stop it, ay. Sunod ay na nagpakanag ice candy. Candy na lang. Waan naman mo ayos na probida sa di mo. Ang candy mo'y kuhaon. Unsa man ice na lang imong ipakaon sa mong anak. Huwag ka di ato haka. Kanang naong nimo, bisag di pa na pagkanog ice, napas mo na ng daan. Stop it, kakita, day.
Sukad sa mga ipanulti mong Gisa nako, bahin na itong last na mong panagstoryahan na itaon, di na gid siya mawa sa kung una-una. Nakahukom ko. Panguyaban gid ako si Ma'am Gisa nako. Ang maestras kong anak ba? Pamahala lang niya ako. Ogo niya. Mahala lang niya. Pamahala niya ako. By hook or by crook, kinahanglan ko kapadayan ko sa kong gibati nga ito ni Ma'am Gisa. Kung gawas na rin tataon sa Ma'am Gisa, kay maniod to. Oh, my God, handa na siya. Siya ka na magawas. Oh, isa magkuyog niya. Iyar ka na rin ang naubas trabaho. Mahala na. Akong sugatos mo, Gisa. Ay, Ma'am Gisa. Uy, Pupoy, ikaw man ko di ay na. Yes, ma'am. Gihiwa, tika. Oh, nga naman, may tuyo ka? Kuan. Brad. Kining, Brad, kung sa may tuyo na mo kang Gisa ba, Brad? Pwede ko niya lang, Brad. Kim niyo to pa mi, Brad. iyo ho. Say, Huyo. say huyo. Sir. Si Rio, di nga ni mo. Do, si Rio ka, do? Dili ko si Sergio. Ako di ka si Rio. Ikaw si Liser, ha? Dili ko si Liser. Kinsa man na ka? Ha? Kinsa man ning upawa nga misingit gid sa atong panag-istorya. Kuy, siya si Junicio, ang bago namang principal. Uy, pal. Ikaw din, Isa pa ni siya, Gisa. Ako ang iyang magliligaw. Oh, sus, ginoo. Magliligaw din, magliligaw. Ginoo, kumanguyab ka kang Gisa. Oo. Uy, Barsif. Eskwela sa balik, do. Una ka magkigribal na ko, do. You mean to say nga nang uyab sa deka, Ma'am Gisa? Oh, come on. Principal Batok, driver's tricycle, Ma'am Gisa. Kung mao may kitsa may imong pilion. Dili sa papanghambog, ma'am. Labing tinuo lang yun, ma'am. Kini akong buhok, porbida. Sus, ubay-ubay yung buhok na ko. Kani siya, unsaon siya? Ha, ma'am? Ha? Oy, labo kini akong buhok, kani ba yung kuyo? Tay, paano gano'n, do? Ha? Kung sa'y pagtuloy mo na ko, ha? Upaw ko? Oh, lingo, ko. Yes. Kung ako lang mong sugtunay, ako'y bahala ni mo. Himuon ti kang hidtit siya din. Dayon, himuon pagkutugal ka ng principal. O niya. Kaya ikaw may principal. Kung mahimoon mo siya principal sa Ma'am Gisa, ikaw, mahimo lang ka janitor. Yabag ka diha. O sige, so klaro yun kayo, ha? Digest, ha? Nga ka na ang iyang ipanulti, bot ra na. Ako na, bisag pobre ko, maning kamot ko, mamahatag na ko ang tanan mong gikinahanglan. O, sa usan ako ipasiguro ni mga ihatag na ko ni mo ang tunay yun akong pagmahal na Gisa. Bot. Oh, kung ikaw sultion ni Ma'am Gisa, kung kinsa namang duha ang imong pagpilion, kinsa man be? Naglibog ko kung kinsang akong piliun. Ma'am, baby, paridang hapon ng drama, day. Bungod sa ito'y. Mao ni ako problema ron, mahal ra ba taon kay nakos Gisa taon? Og buto kayo niya ang akong anak taon? Ang ako ra problema, kay ilang prinsipal nguyab sa taon niya. Probida. Mao nga, nabalaka ko, nga base gamito ng iyang pagka-prinsipal, og mapagusom Gisa pagsugot niya. Unsa ba akong buhaton? Unsa man kung kamo pasultihon, Kokoy? Okay, ang sender na ito karugan lawag Si ulit. Dudong Kukoy, Ate Pres. Kukoy? Oo, si Dudong Kukoy taon. Luhoy kay si Dudong Kukoy taon. Kaya in love siya sa maestra siyang anak. Oh? Karon kasultio na gyud kay siya. Kay Yeah. lagi ganahan na gyud siya musulti siyang gibati. Ay, sus, pag-abot rin niya sa eskwelahan, Ate Pres, kay iya gisugat si Day sa naam ko dang may principal sa eskwelahan. Maumat sa ni principal nga ni Kuan niya. Ni speaker sa ni Gisa. Extra. Oh, ni Pero speaker. kini si Kukoy, ulitaw ni siya. Ulit ako, kanang principal, Yudo? siguro mo. Nay, anak si Kukoy, pero buwan Pero- siguro sawa. Oh, tingali no, unya. Wa makasal tingali no. Oo, nawa makasal. Tingali Di nga. ba, Siya na lang, asawa. ay. Kaya naman siya anak, Ate Pres. Single father na ni Oh, siya. siguro father, di siguro mother. Iyan mo ang nanay na puyo, diya silang balay. Ah, O mao siya. tingali. Oo, Sila ano na na lang ibog ha. siyang Gisang, drive, taon na siyang tricycle. Iyang pangutaan na, unsa ba yung buhaton, ang iyang kuyawan, kung mapugos taon si Gisa, pagsugot at principal. Di yan digahan, ulitawan niya. Pinaypad. Masagot di ay, di ba? Ay, kahadlok. Digahi, pangulitawi, ana.
Ay, kahadlok nga. Sa kahadlokan, total, ulitaw man ka, kawa kay kabilinggan sa kinabuhi. Tinuod na. Sakto na ila. Sakto na Ate Pres. Ma'am, unsay babasa na to diya, ma'am? Ang gani ko kay kusok yung hangin speakers. Charles. Kuwari ka din sa Sirach 7, verse 19. No, I'm sorry, ha? Verse 19. Ayaw palabya ang higayon sa pagpangasawa sa usa ka maalam ug maayo nga babae. Ang usa ka maayong asawa mas bililhon pa kay sa bulawan. Eksakto tong ingon ni Ate Pres nga maning kamot siya. Kay sa ako lang nahibawan sa among Ate Pres, doon nila sa ka magtutudlo, naminyo siya, niyang iyang nabana, ang janitor sila eskwelahan. Oh, doon na siya'y kanang ang nahibawan ako sa kamaestra, naminyo siya sa habal-habal, katong iyang sakyan lang niya, masuniri Mo sa ko niya, mo kuha niya. Oh, karon ang gibuhat sa maestra, katong habal-habal niya nabana, iyang ipa-eskwela ng tikal. Unidot kayo. Oh, so, para na ako, eksakto tingnan mo Ate Pres, nga, ganahan siya ka mga, ang ako lang reher niya o gamay nga usahay ka ng ayaw lang kayo palaban ito yung joke murag dili na kayo kuan. Mag-in-English siya. Oh, nga dili na kayo kinahanglan no. Pwede mo serious ka gamay. Kung iatubang niya ang babae. Ayog pag-joke-joke kung na ang babae. Pero inuuna ang babae sa ganahan nga inana kanang karakter sa tao nga inana bitaw joker kayo. Siguro, pero para na ako, kanang ang katungay mo na hitabo, nagka-istorya mo, nag-abot mong tuog katong principal, kanang naalang ka limitasyon gamay, kay principal man yun mo gikatubang, dili man ordinaryo nga, principal man sila eskwelahan, pero sa ako nang gingon, man problema, o mo pa dahil sa siya gibati, kay waman kung tinuon nga gugma, gulyat, di man na siya magpili para na ako pobre o dato. Sa ako nang gingon. Muna ikanta nga, ang gugma way gipili. Pareha na ng Daylos, Ate Pres. Ha? Si Inday Los, baka nang silingan na mo ba nga nasa tindahan tanan. Pero hindi siya magpili. Namatay ang bana. Napulihan na tong usa. Wa siya pili. Kadang gusto lang niya na siya kaabag. Maminaw rin Wala siya ginataw. feeling. Naipili siya, Ate Pres. Kanabang, di siya magsipayan kung ang lalaki nga iyang Basta na ay iyang nasa love niya. love niya, nasa ikauban. Pero dako kayo na sa tindahan, Ate Pres, ha? Kanang mga baligya yun para sa store mga laog. Kasi pasabutin mo nga kanang bahala kung sa klase. Basta Nabay trabaho ba? Way trabaho. Basta may gugma siya. May gugma siya. ka. Okay ra kung balag ka ng manindalag koan, sigarilyo ba? Tinuod na, Okay ra. Mauna nga, ikaw dong kukoy. Basig, nainla po na mo Gisa. Tingali. Siguro. Suway lang. Sa ko lang din yung lagi ni Goliath ni Ate Priscilla. Doon na yung silingan nga maestra. Naminyo siya nga palhabal driver. Ang nga palhabal, yung ipeskwela nautical. wala kayo. Katol sang maestra o sang naminyo. Ang yan na bana, ang janitor silang eskwelahan. Okay naman nilang. Basta maayo lang. Siya, Kinaya sa tao may atong apasun. Magpunta. Maayo ba, di ba? Magunsa, magwapo kayo mo na bana. Manapat niyo. Gwapa kayo mo. Inuangan ka, di ba? Gwapa kayo mong naasawa. Kanang gingon nila nga ang mga plato, manlupad sa bintana. Napay ako amiga, Ate Pres. Dili lang ako ngadlan. Kanang Nganli lang. ay lang kay pinangga kanya yung bana. Kanang siya na biyudang buhi na siya. Bibagan. Pinangga kanya yung bana-bana ron. So karon Ate Pres pala hubog mo kayo. Pay trabaho siya, pay gabuhi, pala hubog Pwede sa kayo. kalibutan na wita, wa pa niya pa. Wa siguro na siya may lalaki nga magpabutan-butan. Basta kuha lang ka sa social media na yan nakita. Kanang Facebook. Dili, wa sa magpakita sa iyang taras. Taras. Happy iyang pan. Pag tipo na nila, diha na. Mauna. Gawas na natural. Naabab Naabab ay. Natural Ano na. gunlaga na? So, kani, ang iyang trabaho kay, sa sikat, sa tinabot sa Trisikan. sikat, Yan naibog siyang maestro. wa man problema kung sa klase sa trabaho basta diniyos ang imong trabaho. Dili lang ka na trabaho kung kwarta sa hangin ng imong kuhan. Sa ako nang gingon lagi kanang na ang ipadaya kang imong ibati kay pananglitan og na may maestro nga dili magtanaw og nagong sa laki dili man gawat ato mga Koreanas maigo no gawat ato man nga maingon nga dili na ko inyo na kung anak og dili pa rin. Ang inahan. Dili na ko pa sa ito naingon na ana bitaw. Apan balik ta Goliath. O sa katingon ninyo nga ang buta sa to. Di buta. Gugma sa to. Ang gugma buta. Sa maling kanta nga dahil ko nga. Buta kita sa pagpakabana anak. Lain mo sa to. Lain mo to. Ang gugma way gipili. Katong
gingon nga love is blind. Ano siya? Love is blind, blind is love. Di lang ba't mo na love is blind? Sa ato pa kung mahigugma ka tinod, di nyo kakapili kundi mong kanon. Pero na ako natingataan, usa na gyud kabutang. Nga naman. Kada ko sa kumata. Oh? Nga ano kini kabutan ng oras, ako yung piyungon. Tawa na ba na kasi ito naman, no? Gora ko ang puzzle, Dion.